Hi guys, hi. Hi guys. Finit. Dahil po ang darete. Ati Banjulin, dahil manok Bisaya niya. Baka na yung nakuha na agmami mo. Ayo. Wala na. Plato, wala may plato. Saan na po apel? Kasi sa dining hall. Kamong duha lagi abot na rin. Mapas mo lang. Diba na makasinig? Happy birthday, Ate! Na makasinig na na. Wala, dali na mo. Atak na mo. Mas princess man lagi. Happy birthday, Ate! Tumam. May mahok ang lolok na nanglan ang lobe with Diyos. Kinsa na? May service ko na yung Pinakita ako no. Pinakas kang bisita. Chief Cook. Chief Cook pagka dyan. Wahid. Kaya loon. sana. Mga kabis. Kaya ko. Dadat yung mga spaghetti yun. Sino? Ay, dito ko spaghetti ma'am. Allergy. Come to girl. Naligo ka ba yun? Wait, balik ka niya. Pakatala ko kay. Isi, kawan isi. Manak puti. Isa mo kakaan. Ikaw na kung manok. Okay, rabi tao. Ito girl. Baha! Lagat man. Kain sabi pa. Bebe, may isip. Tungka. Ano ka, di ba magkaroon lang? Emma, dia ingon juicy magtungit ng juicy og sandilin. Wanay uso tungit ante. Wanay kwasta. Dakpo na ang magtungit daare. No, nanapod. Madyo man naman kayo na ibtan mag-ipon. Wanay ko an, oo. Wanay sa kababal sa una sa gaban. Dali, mga unta. Lupo ka na. Ang papari ah. Uy. Namuli nung ko ma'am. Ano yung kunangan? Mito. Buhat ka pag hindi magkaliw nagla. Saan ka na? Gapo. Kamang manguyab, manguyab. Sagdara palita ko sila sa iyo. Mawala nga balo. Wa. Wala to. Ito ka balo. Uyab na. Eh, kasi dito yung may Isa, tika na na, te? Uyab na yun. Te? Ha? Uyab. Ambot lang po. Bisag na yun. Wala mo mga Man na mi punoon. Tagay ko ma, aron tagay ko ng skincare. Ato diri ah. Nato diri. Kasi may pagkain. Nalingaw siguro dahil ka nangisiman. Hukog ma'am. Kaya kasi asa ramang ka, yung kagika mo proxy mong papa. Hindi ba sa kasang ihapit? Itawag mo sa harap, RJ? Itawag mo ito niya. RJ? Pag may lilang ka lagi. Bao, busy ko na siya. Ganiha ka na alas 5 na gichatan. Parang kong pumilit. Okay rin mo. Kailan na ka na eh? Pagtiguan, pag-angay rin siya. Ano pa yung cake sila? Kuan sa dati, chipon sa dati bata. Dili bitaw ingan nga. Tubig lang muna. Away, sa me!
Kita man ni man. Salamat Kuya Gilya. Dali sa salamat Kuya Gilya say. Ano ka man bagala? Sige no katubang dito. Mana hoy di ah. Isa ka Kuya Gilya. Aning ka. Karo mo. Go. Ingat ka mga baluga. Nawa na yung kami live. Ang tanga. Nga naman. Dali. Ali! Dali. Ipakita mama ba? Oy, baluga! Ipakita mama ba? Arce. Arjo. Pado or si. Arce o Arjo. Go. Nakakalimakot na. Balon ako na mo kay mulupad. Balon na mo kay mulupad. More mulupad. Hoy, mukhaan baka. Kapiling ba yun? Napalapit niya. Harold. Harold na mo kay mulupad. Ano? Sa pagkaan mo. Hindi, katong laki ba? Laki ba, J. Mamon? Ang gidangan kaya ka adlaw ang ligas. Okay, kagatog pika sa pod. Birthday ko na pa nimo kay na ako na nakasit down sa kuwanti. Wala ako ni mas anto niya. Ha? Dali mas anto ba hindi dia? Se? Ha, amo! Namos dulong! Asa ko na mo? Namos dulong! Dai Bisaya dagi. Bisaya. Bisaya. Ha, anak sila! Dara. Kaya naman ay wifi ila, susi. Wala. Yuli na sila. Paano ko pok ha? Yuli na sila. Nagat si parang imo yun. Kami? Ade nga sa kaingon ko. Ah, ilay po pero dagan bilay. Inana ning kuan. Taon pa ma. Loto. Ay, Leslie. Salamat. Pasok ko wala ran. Dadare son. Pero sa kubang ko Arjo. Di. Saan naging bilikuran? Narangan ni. Ang jacket gikuha di ay. Oh, dali na. Guys, sa plato. Oh, dali na. Sol. Anta guys. Diyos ko na. Ha? Itong balik. Katong bata ba? Kuba. Ingana na mga hinayawon. Kutsara deh, kutsara. Uwa ko tumuab. May mo sinina, huy. Ang pinaskuhan ha? Ay, pinaskuhan. Ano na yung mga tapuan, yung mga labo. Ako, May ka-video lagi. At makita ang dami. Di kulag. Di ba? Pwede mo na. Kanuway po ka.
Tuloy oh. Tuloy dai. Bino na, sambaw ng bino. Oo. Wala, ngilo. Lami ramor juice. Wala na kang live. Yatan. Sudah niya mga sudan mo pumunta ko sa mga. Merkana Palman pagya. saya. Merkana. Part 2 live. Puting na ganito na, po na. Wala talagang mga Urban. sa istorya na wala. Po to na, daghan sa Tokyo. Puti lagi ma. Ma. Balik. Isa ko lang ang kamali yung Ane? Isa ko lang ang kamali yung uban. Jambuhok Hindi ko. na ako pala makapakuha. Habay pulok na ng wakman. Siya sa namin plato. Wala na may practice eh. Wala na nahotda ng pagka-order. Ang saging. Eh, kung gabodol yung style. Mo dire. Mani mo mamayo. Wala, hindi atang kuya. Ina pala, be. Kaya pag di ng papa ni mo papa. Titing, wala ni mo yung na. Di ba ilang? Di man lagi chocolate. Alba, oh. Ari ta man hapon dagas man ang titing. Hindi na ni kuan. Walang ko kaabot sa ubos, busy mo na yun. Paglabay na agad sa ilang tindahan kaya may tao. Yun na. Ano to ra ko sa lalo so cake. Ang kana ka chocolate. Chocolate mo. Ang chocolate ko nung may dahil asukar. Ha? Chocolate. Tuloy tumbal mga jo. Ay patay ko tumbal ka tumbal. Musa. Mas banjilin. Tay? Nagdikir rin sa sila sa ulo. Kami ngaw. Ayo. Ay isa. Welcome back. Yan. Miana. Si banjilin mo ito as dulong. Lang duha. Si kuan siya. Basti Banjilin. Tuasa. Nakajusi. Dulong gali. Dulong. Ah, ba na dulong na ito. Asa mo na sa kapudya di ay. Makabahilan. Sudad. Ano ko? Ano sa basute? Magsakay agkuan 100 quickly. Sudad gas. Kuan. Istorya ko gayat kay. Dumot ni ma'am. Ayaw to din ni David YouTube ng Ija. Ayaw deho wala. Wala na kasi kay. Nakita ang kada na. YouTube ng Ija. Para giginan yun. Pagkatagbay ta ko magtabangi ko. Para pagluto. Uy, Para makabidyo ka. Nga. Suman lagi tabangi ko sa pagbid pagba. Katugom pa ng bisit ma'am. Kaya usay paghimuag suman sa buhol. Oy, dapat sa kag-views dan na. Bitaw yun. Abdi danghang. Isa ang utang. Sa mutak. Igab ara pud na. Buak na pud. Bag ko pag ginagi mo kakuha. Alis dan mo CD. Yan, dito siya dapat. Nabo kami. Dito siya awatsi. Nabo kami. Namaka. Hello, Jose. Yung darling. I-voice over na ni mo, mami. Ha? I-voice over ni mo. Adin na, nga na. Tingog na to. Never. Kita da ikaw rin magkuan, di ko matingog. Isa ka nag yung dashboard. Isa ka nagduro yung Tony, at tulog ni palit sila isin. Bawa ni palit. Well, LBC ng sobra. Isa man na. Andi TC. Inada, pansit, napidaghan. Titing. TC. Ah, Hani ba dapat magalisit bisoy? Kaon pa mo ma'am. Ay, si gulaw-ulaw. Hindi na sa pagkaon. Hindi na maulag wala na.
Kuha ni tinidor eh. Ay, ako ano ng tinidor. Gulay kuha, tinidor. Kuha na ni. Kuya po na yung vlog. Dadan sa nila natin ah. Gani mo man lang. Ma. Amay baso kayo ni. Nabukog na. na. Asa ko lang tibili ko ni Mudan. Ako po ni Mudan. Aba yun. Muslim to, dito mo kaog manyanyani. Muslim ko no. Bastos pa rin ko. Uy, buhay ako ng kaglimo na. Bahay ko no. Bahay ko rin kami. Imutat yung gida kay nangangayayat na naingana na. Gamay ra po to kinan-an ma. Dati kayo. Bisaya. Wala ka man. Dati. Dati ang dati. Say. Para ikaw ni Sai. Makakuang sila yung vlog. Tapos sa nimo ba kay. Mahog lagi. Noon sa naman na imong naong sa patra pura imong papatay. Kano mo? Sino po yun? Dumatay ko na Go mo isa. kumain. Hindi ang tingin ka naman mo hito to ba? Sabar na mo. Tingin mo na. Ang hangan na ka. Ang angro ko kana kuno ligid sa itong ilang na. Tunga na tong tugsada. Atur sa tindog. Di mani iso. Adi na isa. Nito. Salamat, Ate. Ate po. Nayan na pa ning RJ. Ako wa ko kay magtambo. Ako ray mo banat na. Ato, ako, tata, titing, si asawa Bundoy. Wala ante. Tulog kay nana mo. Kami haram ito siya. Nay gamay. O, man, ako mahubog. Asa may ay sira? Magman. Wow, ibaso! May green. Green. Singan dano eh. Sila nga na jeng. Ye. Kana bang Japanis nga green, cheeser. Ingat ka, ina ko man nila una. Buwan na Maron. Kuan, murag iparatan ako dai. Ngasin ka. Iparatan ra ko. Kay nabutangan nag-asin. Tuyo po. Ay mo tong wa Di pa lagi na parat hagben lan ma. Galing kay Ani saya. Ako na. paratan di makamukaan na. Dahil mga gagmay. Di ba ya paratem dan galing kay paratan ba gid ko? Grade 5 na siya. Grade 6 na ito siya. Hani ba yung September? Ako na kay Ubus. 2013 siya. Asila ra din ninyo. Ninyo dil dami. Matjuan. Lagi. Jiwa ta. January ra man ninyo. Kaon pa mo kay daghan ni ana mo munda og wala na. Moy. Pagpungan ang gani ni Ma'am ni. Ito, ang dala mo si Jan. Daghan ni extra sa kilid. Dia na nubra. Gani. Good siya. Tindag-tindag agad good siya. Kaya Pindog no kay hungaw na. labian na. Ako sa wapa ko mag-inom sa unag basartan hindi ko inam kay gamay ra mura na kog mali. Mura na kog zuk-zuk. Ano basartan ako. Nga na ba sa una sa wapa ko mag-maintain ma di ko inam. Kay dali ra ko igo.
Sab mo tugdi ka mukaon. Lagi. Kana gazing red horse ate ba to? Asa ba to? Panggasan. Bisto Katong ka dato ko ilang tata, baawa pa ko. Wa na ko ilang tata niya mas tata. Madali sa luto at lutuan kung magluto sa kung dato sa kuno ko kay. Wala ko si way magluto ilang jud. Wala mo na ilain ani. Tayo Napa man na, uy, wag na pa yung mukha. Darahi. Dili mo kasi sa darahi. Ito lang nigis. Dasan ko na po. Pagpanghuma nila kaon kay wa naman sila manhapon, tagaan na sila ng luto o episode nila. Ura ilang pulutan dapit ba? Di mo man maglugi. Ilang gikuan. Ikaw, wag ko Wala, rin itagajan mo ko siya red horse o sakit Tapos tis. mapagod. Pag ina na kanon ko nalipong ko lain na ni. Nakaon ko luto. Sabay. Apil ko kaos ilang kuan Wala kay ka mukha nag. wa pa. Yan kaduha ra gid ko kabaso pud. Wa na ko iko kay Dali na ko ego ng red horse ma. Ora ko isus. Kaya mo ito ba ito eh? Sayo-saya pa ko durit panik ano binta. Di na gusto ko mainom. Hani ba? Tilaway ka dito, May. Di lagi ko. Saan man? Ano kung dahil pag spaghetti, hindi na magitugunan. Hindi ko may na mauwa ko. Bisa se? Kada iyo se. Napa Isa. na. Gaya. Tininay. Ang timanang. Granta. Wala ni jang. Pwede, sudah na. Pero wala na. Ang yun sa dekat may dipak light na mo. Makaburot mo ko. Ada na. Lasa na. Hindi na lang pa rin. Ari ra ka vlog man ka. Naku ma'am. Alayo na ko ana. Inso mo kung giingnan at tingog pud. Ikaw ang tingog tayo. Kaya wag dyan tagidan. Hi guys. Hi guys, katingog. Anta guys. Ay, picture. Pwede ka Video na. Video na. Ano gos, gos? Ano mo to ba nang ikaw patingan sina mo na kayo napabot. Tagawasan na. No guys, wala ko kaling kasi wala ka tingin. Wala ko hingkit eh. Oh, wala ko hingkit anda. Ay! Tatan-awa. Kasama. Isa na ba dyan gisaw sa dyan tiil? Nabuak lang ng simento. Ano din repair pa? Tuyo ka? Kinsa man ito se? Bayan ni sugiro. Kaon pa mo oy. Di wala na ba na ugma? Dapat ang sobat. Pero sa sobat do di ay. Ano pa di ay? Oh, sa sobat do. Ikaw maga. Ay, labi ka ba? Malulay na to. Isa ay. kang bayot ng luto. Hello guys. Welcome to my vlog. Ipakita ng sunog na kuan. Mas murang manig ka ng na. Lugi mo ka. Lugi, kupras. Kani kupras. Ay, da Lagi ka, ano? isda ra sinugba mo ako naglugi kaya sunog. Kisa pigasugba dan. Arma. Liwat mo gasugba. Kuyor ba? Hi guys. Kaya pala. Hi. Pinaulbo na. Ako yan magsugba. Nagsugod na. Kamatis o sibuyas, bombay. Bombay. Hi guys. Lami tangan kay humot. Lami mo kay kalabo sa baw. Alam mo, puro talag. Ano mo na doy? Baon man. Hi guys. Yan ang size. Hi, could you? Kay kami tag-idsa. Sige ra ko ni kuan, hay. Daot na diyan ko. Lugo na po. Pwede na Miss Bagiti sa kilo. Okay, kuhan. Sa kilo.